klase-klase na paninda gikan sa kalungsuran sa Sugbo ang inyong mapalit sa barato nga presyo diri sa Capitol Compound sa pagsaulog sa Pasko sa Kapitolyo 2025. Sa Capitol Compound, nagbaligya sa ilang mga produkto ang nagkadaiyang LGU sa lalawigan sa Sugbo. Daghang mga barato nga pagkaon, mga delikasis, isda, mga lagutmon ug utanon sa gihimo nga Agri-Fishery Trade Fair and Exhibit sa Pasko sa Kapitolyo. Ang lungsod sa Medellin, nagtinda sa ilang mga produkto sama sa mais, egg tarts ug uban pa. So sa Medellin, ang among pinakasikat is ang mais. Sa unang panahon, tubog yun na gitawag ang Medellin og sugar bowl of Cebu. Pero karon nawagtang naman ang atong katubhan, but ang atong LGU nangita og laing paagi para ang livelihood mapadayon sa Medellin. So which is karon mo ni ato nakita na actual drone shot sa Medellin na kamaisan. Nya karon ang mga delikasisad na ay sikat sa dito sa Medellin, which is the egg tarts, parisan plan, naasay mga breadstick dito. And especially naasad mi dito og mga itlugan namo para puno-puno pud sa livelihood sa mga tao. Organic ni siya among gamit or karon na-invite ni 8 AM to 5 or 9 PM. Pwede mi mo ari diri sa boat sa Medellin, invite mo namo. Open mi o mudawat mo. Gibida sa Mandawi City ang ilang bibingka, masaril ug mga chips. We have bibingka. We have like from Didang's Masarial pa. Only 35 pesos. Nanasad mi chips baligya diri ka ng kuan siya kamuti chips niya. Invite mo tanan nga moari mo sa Capitol kay namin diri naga-display. Nya mo mga display kay very barato ra jud kayo nga very kana. Pwede ra gid mapalit sa mga tao nga sa gamay ra budget makapalit gid mo. Suroy ug pangumpra na dayon mo sa Capitol Compound. Ang exhibit magsugod alas 7 sa buntag hangtod alas 8 sa gabi hangtod karong Disyembre 19. Manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo.